Days no. Hi guys. Wapo kay ilang area diri guys. So naami karon ilang mother dear. So hot. With my siblings. Yatod mi ni daddy. Na ako'y regalo. Charot, dili bitaw ni regalo. Sinina. Duyan, nice kayong duyan. Grabe si Kuan. Michelle, wala gulat. Hi, mother. How is your feeling? How is your feeling? Dili ka nang agi sa mo daw ka bata nga bugat. Dagan-dagan gani siya. So blessed ko, ma'am. How are you? Kumusta yung Try trabaho? ko. Wala ko na tumargo. Wala ko marunong. Yeah. Not na. Pod. Wag sakit ito no. So, unsa man imong mga ginabati isip usa ka stroke patient? Sakit? Maigo. Sakit ang mga kaunuran? Ang ugat? Pero therapy pa man kano? Ni pastor. Wala na si pastor nagbalik. Di ay. Kita man ang manawag. Ah, okay. So, kami dahil manawag guys. Kung namin ikabayad, manawag ni. Tuwa na tayo ikabayad ay ani di ay. Inday Rima! Tawagan na lang dito. Tawagan to karang mga simana. Magbalik na pagkaupo ko. Pero ma, what if mag-try ta dira sa San Franz na adaw gitawag nga Izumi? Kadtong kuan. Katong tubig-tubig bang free siya for 1 month. Payal kibali na siya. Kibali mo lingkod lang ka didto. Kailangan ka mo palit og isa ka bottled nga water. 20 pesos to. Nya kinahanglan mahurot nimo pag-abli 24 hours mahurot na to nimo siya nga tubig. Inon. Inom mo nimo ba kay alkaline daw to siya. Tapos. Nga nasa may explanation kung sa to nya murag libre massage man siguro ang kuan nila dito depende sa imong ano. 40 mo ka buok sa usa ka. Hintay maglinya no. 40 ka buok ang ilang bangko ba nga. Sa mama lumen sige to pang hagad niya. Kana ona Kana ni amahan. kana siya Izumi. Dili na mao. Base ano una akong Cheka sa midarihan, magkuan mi, mag Bible study mi kadali. Guba naman imong naong lagi, ngayon sa naman na. Na-stress siya guys, so di na ko siya pwede i-share nga na-stress siya. Shout out sa among mga tagapanood. Bisaya vlogger na sad ni, mo Bisaya. Ano upload akong Bisaya. So Bisaya yun mi guys. Hello lang sa tanan. Guba nang naon ni mama pi ato siyang interviewon og maayo kay. Ingon siya pag naa daw siya cellphone guys, mag-vlog daw siya. Iya daw i-vlog ang iyang sitwasyon pero kay di man siya kabalo mag-vlog niya iyang cellphone kay 32 gig lang. Ano mo taga cellphone me? Hindi mo siya kabalo mag-edit. So ako yapang edit. Dugangan ako edito nun. Charot. Sa moto siya. Nakasimba mo ganina. lagi. Ano naman? Ano naman kay? Maglagi. Saway tumar o ang sagay. Okay, sakit kayo mo ang gibati. Nga mo po ka ni Tumar? Tumar day ka. Lain na kayong paminaw? Practice na tanak ko. Di na ko tumar. Nagpising na ba ka anak ka isa nga di ka matumar? Imong kaon na napiktuhan dili lain imong panglasa. Di man po. Di lang yun ka matumar sa Oo, ako lang gituyo. Kahapon na lang. tibok adlaw. Nga wala pa na effect anang tibok adlaw pagkagabi na siya na effect. Nak, dili ka na. Pagkaganina na. Untag. Pangihi, mahibawan na nako kay pag pangihi na nako. Ano naman ang sama? Sakitay na ikuan. Itunog-tunog. Ang duha o ang isa lang? Isa ra ba yan? Kato lang na balda. Naon sa man ang diri mo nung pula-pula man lagi na. Kuan man na. Kuan man tana ko ng hot compress man. Nabiyo.
Wala na ba ka nagakuan o gabon-gabon no? Katong lampol-lampol kuan. Pero init. Nag-ano ko din. Kumagagit si baby sa mga tinganaan ko niya ba? Pili si mami. Payong-yung siya. Kaan ka? Ganda. Pwede siya natin usog kaon kayo naman ko'y pagmatala. Asa man si Rian? Damgo Ah, na si dito ate. siya. See you later. David siya. Mga unta guys! Saging, pinirito. Og tanang sa anak ni. Dili, kanay mo hangkuan ba? Ay, plato, plato. Halo, tan. Na ay. Ayun na. Mama. Si tawag ana. Hindi mo lang ikaw din no. O kabalos ang kuan oy. Pas kayo mga earth. Kabalos. Sara ka bo. Wala mga hapak. Basta sa mga bata. Ang dami ng pagkain. Wait lang. Ben nga lahi. Ako ron ni ano ha. Ano ma Ben? Dab. Sabi ni guys, sensor prank. Ako na? Uy, ate ko. Oyo. Hi Dong. Hindi na kaya tayo. Nga Hi favorite. Es. Ba. Saan man lagi ka? So magluto pa si mami anak dapat. Iya, di saging ako. Ako saging. Ba. Ba. Napala dito sa ay morning tanom Yeah, niya. imong bata, mabata ya, imong lubot ya dako kayo. Ayaw nila. Ba, da hapit na mayabo ang balunan da. Matangkal niya, maha. Dito sa Manan sa usa ka awit, si Isya nga ang kanunay nga ilong malaparon. Joke lang. Mutubo na no. Mutubo. Si Dayday nga kanunay nagkabakles. Day. Pa man itubo na mong buhok day oy. Ato bang sa diri? Ha? Hadlok? Hadlok ka? alin. Isa. Number sa mo ni. Kay? Mureta car. Kay? Mureta car. Kay? Mureta sa car. Ano mga imang number nako? Ako yung istoryahon. Ay gusto mag-rent ng car, mga yung number. Ah, okay, sige. Yatag ako number kay para ako mo yung Si baby, istoryahon. ikapit si baby. Ha? Na, nambira na. Wana. Hala. Hala, atik-atik, hala. Hala mo. Sis gayud, oh. Oh, sunod ana. Hala. Hala. Lakaw ka. Huy daw, huy, ate. Unsa man imong sa ate day? Huy. Huy daw kuno. Hi. Sige. Dula, ala, sige. Mga kaldero pa din ha, mga unsa pa na din ha. Sige. Duwa lang. Hala gayud. Sige. Hala gayud. Huy. Huy, ali. Huy, ali. Huy, ali, ikaw. Ali. Ay, gipahawa niya si Ace. Sagdi lang na siya. Sige, dula lang mo da. Uy. Uy, gusto siya maligo. Rian eh. Tignaw. Ligo ka? Ha? O daw. Maligo? Ngi. Tulog lang tata. Di. Pagason na to? Agason? Asa man? Tuslo po ka din ha? Oh, sige. Sige, oh, paon tani. Pa, sige, da ka. Sige. Walay gunitay para di mo mga kuan. Sige. Yay!
panglaba, pagtuon, laba. Patutin, atas. Ay, bola. Tira mo sa bowl. Ngita tagi sa kabol. Asa mang laing bowl din niyo, be? Oy, very good. Yee. Very good. Very good. Ala. So, mo na ni guys. Naanas na diri guys. Oh. Gusto na magligo-ligo guys. Nga bulak nila din. Nangalaya na yung taon. Ha? Uy! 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 Ano ba na? Anong niundang naman na siya diri? Ang isa to, magdudo na. Amo na yung papa guys. Ayan guys. Cover here. Fish be? Allah, fish. Tora dito ang fish. Nang naman ang isa? Katugon? Water? Oh, give ni mo, give. Ay, very good. Yay! Tugnaw? Insis, tugnaw? Tugnaw, na dirty na ka. Yang basa na. Sige. Ay! Ay! basa na. Ay! basa na si Isyang. Ay! Basa si Isyang. Ay! Dili na ko mamili. Sige, so papilion si Mama para sa iyang Mother's Day. Mother's Day special. Dili ka man, kinindot ang background gamay. Para na yung permanation. Sa ako sang tanggal. Today. Ikaw rin, ihuga. Yak mo pilian ano yung isa. Dili ka ba? Oh, dili na. Sa dahing, anong katawa man siya? Pili ka sa duha. Ay, siya. Challenge siya. Magbunot ko. Ay, ito dahil na. 100. So, ang imong nabunot is 1K. Na kay 1K. O daw maghatag ana, si Rian. Ako na, pabulot ako kami. Papa daw, mabunot daw siya. Talikod ako. Bunot pang. Wala yang gihikap. Wala ka no. Gina pang, go na pang. Go. Wala. May sa kabi na yun. Ang ibabaw man yung gipili. Sila. 1K gapon. Ala? Ang isa is 100. Mana ninyo mag-claim doon? Oh, iyang giana oh. Ay, Iba naman ako. kung ano man. Ate, maghatag sa imo sa isa kay ugma naman mo sulod. Ugma na. Sana Ikaw kang papa. sa bonus dahil niya. Karon ako dahil nutagan. Karoon na lang. Ay, sana all. Nga ikaw. Di mo, Papa. ako mo. Ugma. Niyawas ang kwarta day. Niyawas na tubig na busy na ang duha. Oo, napugos si Riyat. Hey, utangas ako. Wala na ko ikuan, kanira. Kang papa imo. Papa mo. Uy, igor ang ipabulot. Tanaw mo. Napahamak na noon ni si Rianda.
Mo na. Hello, Ben. Ako ba, Be? Be? Ha? Magsira ko daan. Oo. Hatagan ta ka. Salamat sa Lord. Manay. Sige. Yay! Happy Mother's Day, man. Bulak man tana na. Kapil lang. Happy Father's Day. Lalipay kasi Papa. Oh, ang sige ba? Pag-inay pa kay. Asa man na kadili man ikaw ang kasabaan. Wala na miyagin. Pan mo, nahatlok siya. Tinood ba daw riyan? Ba't bawi undan niyo? Kaya naman ko kakitaan sa kanang Wonder Family vlogger. Aloy po doon. Karon lagi magkadawat papa Support mo guys ha, kay para ma 1 million namang. Mga ko po lang di makabungunit ko 1 million kay sukat sa akong pakatawag ako kumunit ano 1 million. 1 million imuhang pangandoy. Salamat daan Siguro ako magunit. Hala nagkaon dahil. Ayaw paggunit. Kanang makaindigin. Kung maka 1 million ta, unsa man imuhang kung maka 1 million ka, unsa man imong buhaton sa imong 1 million di ay? Hatag at Marian. Natag kong katunga kamar yan. Hatagi pud mi pang. May cellphone. Hatag ang katunga. Dayon. Ayaw puti na. Dako siya guys. Dayon, wa may lipod-lipod na mag-vlog. Oh. Sa YouTube Ako na project na dahil ako. Unsa pang ang 1 million ang katunga imuha. Unsa ang gali nimo? Mag-project na ko nga. Kapalit ko yuta nga. Karamihan Rolling. gardenan daw. Yuta nga rolling. Unya na isa pa. Watch ko swimming pool sa mga bata. Mhm. Mananong maghimo ko tikpan nga sarili. dayon na ni ate pa. Fish pond niya. Basta na mo paantaan ni viral. Amoy ko og mga manok baboy, Manok baboy. mga gulayon. Wag na iyang gusto guys. Pagkahuman. Atong Bombay kay wala na biya sa Bombay. Mama ni mo himo akong payag. May hangit ko siya sa taas. Uy, isangit ka sa taas ma. Mano nakagunggoy. Charot. Bawal biya na. Kaya para pwede ko permin niya. Tak, maka nang imong bagong 1,000 bawal na tiko ang kapapa pwede ra. Uy, nga naman gyud ko an. Mabin nga mo hilak man ka mabin. Dili ka nang syagit man mo baya. Nangalipay ba ta nang syagit ka nakadlok. Mura po siya si Mabel pag Ano man ang kwarta niyo? ay. Pabalitan ako. Buli na ako. Imo na pa uy. Panagsarabi mi maghatag nga kanang dili konsumo. Di, kung ibalik ko ang bigger bonus yun pagka December na napod. Oo. Pagka April na, April, May na, pagka December na, paano na? Karon pa kadawat sa akong bonus na. Gabongkig, wala dyan. Muna yung ipangayo guys, ang bungkig hanto doon wala gina ako nahatag guys. Grabe na akong pasalamat kay pila na kaadlaw di imong papa. Ay, So sa salamat. nanon mong giniduol gabi Gabi yan naman. diri lagi tong tagatandad nga si Kuan. Hadlok na daw siya. Hadlok na sa tubig, pildi na ka. Si Inday kaya si katawa, wala giday. Isyang! Di ko sa naman po ng bata di anak. Anak? Okay, nahadlok na siya ka nabasa naman. Ibalik niyo mo. Mora na sa inyong papaanak ang kapulisan sa inyong basta ang anak sa Ginoo dili ka ng taong katurang ni dawat ang katungod sa tumituon ni dawat ka Jesus. Kung ano uban nga di matuod sa pangalan ni Jesus. Pero ang nidawat sa iyaha dito sa iyang pangalan mo na siya bato na katungod ng mga anak sa Ginoo. Ipapgrade lagi. Bugari si Kurto. Makadaong mga ganina. Dili ko mo sa binuhatan. Alak, dako.
Hindi na mo ginapwede na sa simbahan. Ang tibuok klan na to. Ang nanay. Si Anino. Isa ang mga isuunat mo. Isip man ako ato. Kuan. Asa na ilapit ka mo? Asa ka mo lugar? Asa na sila kayo? Basta itong dito ka mo, raguyin na ang mga batanon na nino. Wala pa ko kabalo. Isa man sa imong nakuha. Katong mga dalagita ba dito? Sila Marian, sila Mabi, Jubin, tukon, sila Lulong. O, makumbinsi ko na to na maminaw sa mo karon ha. Mga Sayang ako. Pinagkana pa din. kung nakatuan sa dito. Kapag yung pag-abot no, mag-share tayo mo, hindi na paumaan kay mauma na yung mga plano na ka. Magluto tag pa ng hapon, dili ka ng hapon, anak makaraba. Sige, sumbag ka na permente. Before siguro mga Before gan, before, while the luto, magkuan words na. Malakit na. Dili pa nakapasya. Manuhon din na yung ana, dili kayo para sa ating pag- Hindi mo wala. Anong meron na ako siya? Yung tana, parang Clifford, baklaan na. kaya mo na basa din. Clifford. Kung wala gid po yung sa ano. Wala. Ay, kana. Wala po yung sambakan lang. Mao to, dito sa katong buhat ganyan, gano'n ni tatay. Nakawin ni kuan. Parang tatay yun. O dito doon, kasiplit nila ang simbahan sa taas. Alayo ka. Dili ba katong ilan na lang dati wala. Wala. Ang isa ko yung mga dito ng kalawang wala po. Love na bibigay mo. Oy, very good ano. Oy. Ay, sis. Love, love. Love, love, baby. Love, love. Sis ka, very good ano. Oy. Bye-bye. Bye-bye, Is-Is. Bye-bye na ka, Is-Is. Bye-bye. Amping ka. Kiss mommy. Kiss mommy, dali. Sis ka, very good ano. Sis ka, very good ano. Oy. Babay na lang. Anak, magbabay na sila. Bye-bye. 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 Hindi, nagdalugdog na. Lamay gay mo ulan na. Ko atong ano na ko. Kuto ka. Ulan. Tuo ka. Dogi. Dogi. Kuto ka. Dogi. Ready na yun. Panihapon. Bye. Bye. God bless, mami. Paniguro nga ang bata ha. Paniguro nga ng tubos. Bahala na yan. Ay, very good. Ay. Dogi. Ow. Oh. Thank you ka kayo. Anong kamo? Maglawag si Papa Lu sa iyahang mga chicken. Uy, dili mahadlok. Mahadlok man. Chicken na. Hello, chicken. Chicken. Lagyan ng water ang chicken. Apoy garden. Mga unsa man nga tanom, pitsay. Pitsay na siya, guys. Ang tig-video gikapoy na, guys. So ginana na siya para di kayo malaya. Yan na pagidres gawas. Talong ning nasa gawas pa? Talong. Hawan ka na din. Hala, Ming. Hala, biyaan na ka, mami. Aha, daay ka. Kuha na ka kabalo nga imong mami to ana. Ha, daay mami. Dili mag-away, dili. Hello na. Mami, ma. Tawag na. Ikaw na nimong isa nimo, patay na na. Balik na ako naman ito. Hinihilak na siya, mami. Hilak na diya. Ngita tayang mama.
Kita isda ba? Aso ka. Tawga, mami, tawga. Sige. Uy, naman ni tawag dari. Tawga, mama, tawga. Mama! Tawga, mami, tawga. Mama! Tawga, mama, tawga. Halo? Halo? Ano pa rin? Uy! Hindi ba talaga? Baho na ba? Dali, dali. Ano saan ang isda? Baho na. Dali lama. Ano saan ang isda di ay? Lagi ko nila sa uma. Patay. I-shot ka, ma-shot. Ang sabi? Oh, yay. Oh, di ba na isda? Isda lagi na. Ah, isda na. Oh, dili tada kay ma-shot ta. Oh, Aoy. diri ta, diri. May kapayas. Na ay lemon. Lemon nasa salog. Ayo bi, ayo da bi. Sabaan ka da di Eric dira. Asa ka? Ako'y Diba? anak ko nga. Mhm. Ay, ayo. Dali. Dali. Lihat na. Dapling lang ka pa di maligid. Krik, tik, tik! Tik, tik. Padulo ang imo. Patua sa Ayaw kayo pa doon da kay malabukan ka. Dali, Patua dali. sa imo maba. Ang manok? Kruk, tuk, tuk, tuk! Dili na bin, kay basig malabukan ka bin. Dili na mabil. Kanto pa daolon. Tik, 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 kruk, tuk, tuk! Tuk, tuk! Manlabog na. Ano ka? Nakagi ko, ano ko? Ano, tulungan ko. Very luag. Oh no, nahikot na ko. Ayaw, guniti, ayaw. Hindi mo paguni. Kruk, tuk, tuk! Mapagtuwa siya siya. Hindi siya muduol kay kuan mo na siya. Nami sa mo ang gwapo kay nga area. Charot. Ah, ligon. Bagtik. Si Dayday, bagtik. Hapon na kayo guys. Napamidri guys. Hi. Nilamok. Mapiang ka nimo. Nilamok na. Patay ng lamok ga. Nasa mo tanggaw. Sa sablamang ko ano lang. Nabangan. Kisya ko may. Ngigil mama. Asa ka? Ligon. That's matingog ako kay naman ni oh. Ano ba? Ang ganyo sa papa. Ang gampo ka sa ginoo. Buwag mo. Nakayo anak maigo ko tanak. Ansa na bin, matusok ka na bin. Ang mga bato. Tusok ka. Hait ba siguro na day-uday kanang gunit-gunitan day. Yan. Balance bitaw. Relax sa kayong mama guys. Yan guys oh. Stress na daan na mapa-stress. Asa imo sing? Wala. Ikaw nakakita dito kung sising sa kangitan. Oh no. Aw, ano man to silver. Hala. Yung mga hoda, ati man na. Hala.